Day, abi na ko na ko pag-asa si Muha. Nga naman day kay uyab. Ken? Naunsa man ka? Ngano niilak man ka? Nasakitan ko lay. Kinaa naman day kay uyab. Good morning, class. Good morning, Ma'am Agnes. Take your seat. Thank you, ma'am. Class, unsa man ang date nato karon? Ma'am 14, ma'am. Okay, kanang 14, unsa man ang adlaw? Okay, class, kay Valentine's Day man karon, ang inyong buhaton kay maghimo mo og card. Maghatag mo sa inyong teacher og sa inyong crush. Okay, so kuha na ang inyong mga materials kay mag-start na ta og himo. Gumaya si Mang Heart, oy! Gigamay ra ko ni oy, kay di ko kabalo mo. Wow, dinduta sa imo oy, dako kay Mang Heart. Siyempre, ako ning gidako kay dako mo kay ko gugma sa iya. Gopagid sa kong crush oy. Ako ana siyang buhatan og card bi. Okay, glow oy. Mulam ko eh. Bay, pa mo glue bay? Oh, draw. Lamat ha? Bay problema bay. Kasi ang gibuhat na bay. Walang tawa na to bay. Ah, nagkanag heart ani oy. Ituyo ko ni bay. Kay kadagan ako na in love si iya ha. Wow! Gata po ni mo bay oy. Ah, okay na ne. Paparan na nga kasi kong crush bay. Live. Card for you. Thank you. Kuya, wag kinitoy. May pa-card man. Ako daw ni basahon, be. Dear Eli, star ka ba? Nagtwinkle-twinkle, manggod ka, perme sa akong mga mata. Wow! Grabe gugot kinit, oy. Ah, ako na ihatag ang bulak ni Eli, be. Time siya. Okay ra ba na akong hinapay? Ah, okay ra siguro ni. Wow! Ma'am, si Eli. Ay, kuwara si Eli. Wala, kinsa man ang kuyog ni Eli. Hala, sweet man kayo sila. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Day, abi na ko na ko pag-asa si Muha. Nga naman day kay uyab. Ken? Naunsa man ka? Ngano niilak man ka? Nasakitan ko lay. Kinaa naman day kay uyab. Unsay uyab? Wala man koy uyab. Nagtapad, maging maglingkod di ganina. Sweet, magay kayo mo. Ay, kato. Ako man tong amiga, bayot man to. Ay, bayot da ito. Oh, bayot man to. Ako man tong beshi. Besh! Oh, nanang bakla oh. Besh, asa mo daw nagkaroon? Bisag asa besh. Sige, tara. Mukuyog ka? Oh, mukuyog ko. Ay, flowers for you, the Eli. Sana all.
Thank you ha. Ay, kay Iga!